Kabalo ba ka nga 90% nga ni join sa networking ni fail, only 10% ang musucceed? Ngano ka? Una, kay pagsugod nimo giingnan siguro ka nga kami bahala nimo. Madato liga diri. Kanang duha is not wrong. Dili sayop ang pagpasulti. Pero dili bud pasabot nga maingon sila nimo nga kami bahala nimo, wa na pugay buhaton. O dili bud pasabot maingon sila madato ka diri, ikaw og madato na kadayon. Walay na dato na overnight. Karon nagsugod og madato na siya. Di na nga. No, na ay time. Unya, anak kanindot lang kay dili ka mo paabot og 40 years aron usa pa ka madato. No, so nganong 90% ang mo fail kay wala na lagi treat ang ilahang pag-join as a distributor, wala lagi trato nga negosyo. Ilarang gi small time. Extra ba tani mga 500, 1,000, gamay ra ni. Kay imo man gi sideline lang. Imo ra siya timanon kung ganahan ka. Imo na siyang lihokon kung makahinumdum ka niya. Kung dili, wala ra pod. Mo nang way may tabo. So, usually mo fail. 90% mo fail kay ingana ang ilang pagtrato sa networking.